Mga Pinoy nga atua sa The Hague sa the Netherlands nagatang sa gawa sa International Criminal Court Detention Facility kundiin gida si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Aniya ang exclusive report. Guys! Andito na! Andito na! Nakakainis! Andito na! Kini ang video nga kuha sa Pinoy OFW nga si Jaja nga usa sa mga Filipino nga tuyong miadto sa ICC Detention Facility sa The Hague aron makitaan ang pag-abot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa exclusive interview ni Ja sa Balitang Bisdak, iyang giangkon nga siya og kadaghanan sa mga miadto sa lugar mi-absent sa ilang trabaho. Ila kining gibuhat human adunay panawagan ang kaubang OFW nga magpakita sa ilang suporta sa kanhi Presidente. Apan wa pa matud niya makita ang pagsulod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa pasilidad. Send him back! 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 Gipasabot ni Ja, kinsa pito ka tuig na nga atua sa The Hague nga buot nilang ipakita ang suporta kang Duterte. Talagang gusto lang naman makita ng maayos ng nating mga Pilipino, naming mga Pilipino nandito na safe si Tatay Digong. Since senior citizen na siya, gusto namin malaman na safe siyang nakarating dito. Yun lang. Sama sa kadaghanan, nakuratan sila sa kalit ug dinali ang pagda ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa The Hague pila ka oras human ma-serve ang arrest warrant nga gi-issue sa ICC. Iyang gipasabot nga tungod kay ubay-ubay nga mga OFW ang miadto sa detention facility ug nahog nga demonstration ang ilang gihimo. Gihatagan sila sa mga otoridad ug tagal sa gawa sa ICC detention facility. Gawa sa mga pro-Duterte, aduna usay mga anti-Duterte nga miadto sa lugar. Gidugang ni Ja nga gawa sa maong kalihukan, giplanuhan na karon ang mas dako nga panagtapok sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga atua sa Europe. Pero sa ngayon, wala pa yung concrete plan. At wala rin kami sa posisyon na i-request yan. Pero kung mabibigyan kami ng pagkakataon, sana sa Pilipinas na lang siya mag-stay since senior citizen na siya and kailangan niya ng family support. Nanawagan si Ja sa mga Filipino dili lang sa Europe apan sa tibuok kalibutan nga ipakita ang suporta kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug usa na niini ang pag-ampo. Gani karon gihisgutan na nila ang posibleng tabang nga pwede nilang ipaabot sa kanhi Presidente. Usa niini ang libreng serbisyo sa nurse ug uban pang support system kung gikinahanglan. Siyempre masaya din sila na mapagsilbihan yung ating former president. Oo, so sa ganung paraan din maibabalik natin yung pagmamahal niya din sa bayan before. So masaya kami. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.